Si Maria Magdalena naghilak kay nangitag Ginoo. Lingay mong tupad, ingna nakasuway nakaghilak kay nangita kag Ginoo. Kanabang muhilak ka kay musimba gyud ka unya way misa. Nga na baron. Naghilak ka kay gusto jud kang mutabang sa mga kabus unya wa na jud kay kabus nga nakit-an. Inana no. Nakasuway na mo ana. Nihilak ka kay gusto jud kang makig-uli sa nakigbungol nimo unya di gid siya mutingog nimo. Ana ba no? Ni suway na mo ana. Mga naong ninyo. Muhila ka kay mupalit gid unta kag slot unya raffle ticket naman. Raffle ticket naman ka. Uy, mupalit baka ko ana no, ngita man ko tong slot. Ilisi na lag raffle ticket kay slot mangyapon na tag 200 pesos. Mga igsoon, kining paghilak na mangitag Ginoo usahay mahitabo gid sa atong kinabuhi kanang makasala ta. Mao ginay unang higayon nga mawa ang Ginoo sa atong kinabuhi kung makasala ta. Unya kung di gid ta mobalik sa Ginoo, magsige ra gid tag pakasala, pahilakon gid ta ana. Mao na si San Pedro diri sa atong unang pagbasa ningon gid siya, hinulsuli ang inyong mga sala ug pabunyag mo sa ngalan ni Hesus. Pasabot sunod na mo ni Hesus. Ay na mo pagpatuyang anang inyong mga sala. Kay matod pa ni San Pedro, kay bao man kung wa mo mahibaw nga kadto ang inyong gilansang sa cross, mao di ito ang Ginoo. Dako kay itong sala. Nabutaan mo. Nya mo tong ningon sila, unsa may among buhaton pag hinulsol. Daghan man kaayong mga tao nga nagbuhat og sala tungod lang sa kahuyangan. Kanabang dili ba gyud voluntarily nga gusto siya ana, huyang lang. Og sa environment. Nanglitan imong bana ang sekretary porting siksiha. Nya imong bana mo ay manager, nya ikaw yaw-yawan kay kastanan. Nya ang secretary magsige lang ingon, yes sir, yes sir. Unsay imo sir, unsay imo sir. Ana. Okay ra ka ani sir. Ana ba? Bisag unsay isugo sa imong bana secretary mo tuman nya ikaw sige kag sugo sa imong bana. Kuan man na gitawag man na siya kanang environmental pressure. Yang imong bana kay mangita man na kanang na imo paraig niya, ana. Yang sekretary may nakahatag. Na imo sabot niya sa iyang mga kapressure, sa iyang pag-manage sa kompanya, naauntay mo am-am niya, o mo comfort niya. Igulis balay mo ram sa kag-iro, magsige mo sa kag-paghot. Nya mo aksyon siya paraig nimo, imong iwakli, kay gikapoy sad ka, kay pressured sa kay kas imong trabaho ba ka ha? Muna, maadto siya sa, mahulog siya sa tentasyon. Nya, sa may buhaton, ikahulog na, makahatag managdakong kadaot. Mulunang usa. Joke. Mubalik dayos Ginoo. Magbasol. Pero magtinabangay tag balik sa Ginoo. Muna, si Maria Magdalena, naghilak siya, nangitag Ginoo, dili tungod kay gusto lang siyang matagbaw sa iyang kahigwaos sa Ginoo. Kung dili gusto niyang dadon pagbalik sa ilang community, sa ilang grupo. Motong pagkakita niya sa Ginoo, wa siya nag-enjoy nga siya ra. Pag ingos Ginoo, kay di man sana mo style gos Ginoo nga kita-kita ra gyud ba mo experience sa Ginoo. Gusto sa Ginoo ipabati gina nimo sa tanan, ipaambit, isangyaw, ipaambit ang imong kasinatian sa Ginoo. Mao bitan na karon na atay synodality. Di ba? Synodality. Ipaambit.
Lingay mong tupad ing na pila kay imong ipaambit ron para sa raffle ticket. Na pila man? Pila kay imong ipaambit? So kamo mga online parishioners nato, unsaon ninyo pagpaambit sa Ginoo nga naa ninyo, pasabot sa grasya nga naa ninyo para sa atong fundraising. Na may nangutanan ako, unsa may sistema pader? Pareha ra gyapon atong slot, sige naman magpalit og slot. Pero ang nakalahi lang mo message na gyud mo nga kini pader, kining amount nga akong gideposito sa imong bank account, kining amount nga akong gipadala sa imong GCash, kining amount nga akong gipadala sa kwarta padala para ni sa raffle tickets. Ana, i-message yun me. Daghan man ni din yung mga ngan. Ato rin kong ipakita ang atong bank accounts o GCash accounts. O kana, nasa screen. Nya, inig-message ninyo, amo dayon mong i-recognize. Nya, human, padalhan dayon mo og kaning screenshot or picture sa mga tickets equivalent sa imong gipadala. Nang litan 1,000 imong gipadala o 5 na naka-tickets. Amo tong picturean, ipadani mo, nya imo sang i-acknowledge, salamat pader or salamat na dawat na nako. Communicate atong IT. Nya nigdawat nimo ato, i-keep na to nimo 5 ka tickets. Nya kami sad mag-keep sad mi ato dire. Nya ihog to namo ang mga stubs nimo didto sa atong tambyulo or sa atong Dropbox aron maapil na to siya sa umaabot na draw ini ka July 25. Nya amo sa na diring responsibility nga wa gyud mawagtang nga usa ka buok ticket. Nya once gani ikay palaran, amo dayon kang i-message kay na may record nimo dire. I-message ka namo nya imong ipresentar og balik ang imong kopyas ticket, padadaan sad minimo to confirm nga naapa nimo ang kaputol. Ato dayong sabutan unsaon pagpadala nga nimo sa imong premyo. Ana ra na. Pero kamo dinhing mga parishioners, online territorial parishioners, ay panganhila mo na dihas gawas ay natay lamisa diha na nya nas opisina ana pamalit niya ayaw wag tangan ang inyong ticket nya tarong agsuwat ang inyong ngan sa atong kanang stub nya ihog ninyo sa Dropbox basig inyo sa nantipigan sa inyo unsaon pagka-appeal ninyo didto. Pero ang pinaka-importante dili ang premyo. Nalipay pud ko kay naa sad tay mga slatters nga nagsigig text nako. Pader, na naman ko dito yung mga unom kabuok na dawat nga online buyers. Pader, dili ni para sa premyo ha. Para gid ni sa atong project. Ako, okay kayo Kasabot kayong Ginoo na sa inyong kasing-kasing. Og niining paagiha, kung ato nang ipaambit ang ato mga grasya, the more nga makakita tas Ginoo. Ang mga apostoles nag-anam jud kalig-on ang ilang baruganan sa pagsunod o pagsangyaw sa ebanghelyo kay sige man gid sila paambit, sige gyud paambit sila si San Pedro na naka-convert gud siya 3,000 ka tawo. Wa siya mahadlok nga nisulti bisan pag bag-o pa kaayo ang kamatayon ni Kristo. Wa siya nahadlok mosulti nga kamo inyong gipatay ang Ginoo. Ana, nanga-convert nya tungod atong conversion nga 3,000 wa na gid sila mapuli sige gyud sige mausad si San Pablo primero mangluluto siya na dugay nahimo na siyang evangelizer nya sa iyang experience nga daghang mga makasasala na malik sa Ginoo daghan ang nangalipay tungod sa ilang gibuhat ni samot sila kalig-on pareha na sa ato mga kwarta mag-anam ginagkadaghan imong kwarta kun magsigi kag hatag walay mahibilin diha nimo. Way mahibilin ba? Pero daghang kwarta imong ikapaambit. Unsa may inyong gusto? Daghan kag mapaambit nga kwarta o kuwang ang imong matigom?
Ha? Daghan kag mapaambit o kuwang ang imong matigom? Okay, kana ra bang mga daw, mga igsoon, pirmi ginang kuwang ang ilang kwarta. Kana mga daw ba, pirmi ginang kuwang. Mao na mangita pagid sila. Mao ni ron ang atong mga daw o mga hakog nga mga leader sa atong nasod o sa kalibutan. Dagko na kay sila kwarta, na sila millions gani, na sila billions. Mangita pagyud, hakog pagyud kayo, mangawat pagyud. Kana yung mangawat ka, nya na kay millions, na kay mga balay nindot kayo, naapagid sa mga subdivision, napakaysakyanan, daghan kaayo. Di na ko ka-imagine, unsa ka tortured ang ilang utok o ang ilang kasing-kasing, nganong wa sila matagbaw anang purti ng daghanang sakyanan nga mga luxurious cars, naa pa sila yung mga gamit nga purting mga mahaluna, balay pa mahalon kayo, kwarta pa'y imo daghan, mangawat pa magyog billions. Ma-imagine ninyo, unsa ka hawang ang ilang gibati. Mao na nga niingon si San Pedro sa atong unang pagbasa, kaluyi ang inyong kaugalingon sa umaabot nga silot. O kung sa may silot, kanabang di ka ka-feel og contentment. Di ka ka-feel og satisfaction. Daghang mga pari, wa masatisfy sa pagkapari. Daghang mga obispo na stress, nangundang ganing uban, nang resign ang uban. Kay wa matagbaw sa ilang pagka-obispo, hasta mga cardinals. Samot na ni mga lay persons. Ilingay mong tupad. Inatagbaw na ka. Inatagbaw ka? Oh, mga pare, siging pangita, apil na ning nagbuwali, pangita. Mga madre, siging away sa assignment, hala, linibakay, pausahay, ana. Mga organisasyon, simbahan, hala, away, linibakay, kumpit-kumpit, kinsagay suod pare, ana. Nga naman, why satisfaction? Mga managsuon, labi na panahos politika, manag-away panahos politika, ang managsuon, di ra ba mag-uli, bisag humanang politika? Wala na mahitabo karon. Lingi ala na imong tupad. Why siguro, napanay kaaway hangtod karon. Why? Nga naman, kay wa man manghatag, gusto man nga ang ako mo'y matuman, ang ako mo'y daghan, ang ako gyud, ako. Damo na yung Kristo, maniguro kay mo sinyong kaugalingong kinabuhi, kawad-an kamo niini. Kawad-an kamo. Kana bang maniguro gyud ka ba? Ikaw ra gyud color-color sa imong buhok, ikaw ra gyud anang naong gid nimo imong giatiman, hala naong gyud. Atimanon ko gyud ning akong naong. The more nga magsigi kag atiman anang imong naong, the more yung di ka makontento sa imong naong. Akong balay, ako gining dakuon. Nya pitos naman kay na dihang lugar sa gawas. Ada ako gunang yuta, dakuon ko gining. The more nga din agid noong ka masatisfy sa imong balay. Ha dihay. Atong duol ra man sa ato dinhi, ang mga kilid-kilid diha. Pitos pa kaayo ang daan, nya ang iyang kural, pitos na kay giitip gid niya ang iskina gyud. Di butangan pa gyud og plant box. Kay iya pa kunutong yuta. O na inikurbada ni mog magdakag sakyanan dako-dako, magtan-aw kas iskinas kural, ay kumpiyansa kay nigliko nimo masabod pa kaadtong tuang plant box sa ubos. Nya gibadlong na gihangyo kuno na isa abot mo na ako nang kural, ako nang yuta. Tan-awon bitan natog mamatay siya. Mao na akong giingon, hangol kay kas imong yuta, pero kusog kay kang moagi sa dili nimo yuta. Kung gusto jud ka nga kana yung imong yuta, diha ra gyud kayo tabok nga tuslaing yuta. Unya ikasay alihan dito. Magyaw-yaw sad ka. Anong di na takalusot dinhi? Mingo sa tong uban, ako sa nang yuta. Kung kanang batasanan nimo ba, maunay sundon, di na takalihok. Ma-freeze ta. Mao na ang pagkamanggihatagon, panggub-an na ng inyong kural aron makaagi inyong silingan, makaagi ang ambulance, makaagi ang bombero,
arog dunay mga emergency didto sa luyos inyo, didto sa unahan sa inyo, dili in town sila maproblema. Ana rana, hunahunaa ang imong silingan, kay maunay gibuhat ni Kristo, maunay kinaiya sa Dios. Ang Dios dito ras langit, naghunahuna siya sa atong kadautan, nanaog siya. Nahibaw siya nga dili nagita kaikya sa silot sa sala. Siya'y niunag dawat sa silot aron ta maarang-arangan. Pero mobalik kita sa sala, magpasilot gid ka. Kung magpadayon jud ka ng imong kahakog, sige jud kag paniguro anang imong yuta, imong bahandi, imong kinabuhi, aw magpasilot gid ka. Gilas na lang lingi sa imong tupad. Na di ko gustong silutan ka. Na di ko gustong silutan ka, mauna pagbag-o na. Ano? Pagbag-o na. Moingon sa imong tupad, utro sa kang animala ka. Na pagbag-o na diha. Magtinudlo ay ragod-ragod. Ay pulos ragod ta silutanan ng anaong nato. Pero magsige lang gid mong palit sa atong raffle ticket. 200 raman gini. Sige lang gid mong palit. Dili para sa premyo, para gid sa atong katilingban. Ako ginang ipaniguro ninyo 150% na agid na nimong kalinaw, kalipay o katagbawan sa kinabuhi. Usbon ako ha. Basta magsige gyud mong tabang dinhi simbahan karon raffle ticket man eh. Ako nang ipaniguro, so diyain ako ninyo, 150%. Basta tininuod yun ang imong paghatag ba? Dili ka maghunahunaan ng mga premyo-premyo diha. Naagi na nimo ang kalipay, kalinaw, o katagbawan. O ni ay daghang nanimba anak karon nga nibati anak. Naasay ni simba karon, gakusmod pa ang naong. Nga naman, ang iyang pagsimba nangayo para ragyod siyang kaugalingon. Dili para sa katilingban.